adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 7, bersikulo 36 ngadto sa 50. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo og nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babayi nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot, samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus. Mihilak siya ug nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus ug gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, "Kun tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaunta siya kun kinsa kining babayi nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi." Apan miingon si Jesus kaniya, "Simon, aduna ako'y isulti kanimo." Si Simon mitubag, "Sige, magtutudlo, sultihi ako." Miingon si Jesus, "May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila?" Mitubag si Simon, "Sa ako huna-huna kadtong dakog utang." Husto ang imong tubag, matod ni Jesus. Unya milingi siya sa babayi og miingon kang Simon, "Nakita mo ba kining bayhana? Miani ako sa inyo og wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha og gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako." Apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. "Wala mo dihugi og lana ang akong ulo." Apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. "Busa sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod niini dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa kadtong gipasaylo sa jutay lamang nga mga sala, nagpakita og jutay usab nga paghigugma." Unya giingnan ni Jesus ang babayi, "Gipasaylo na ang imong mga sala." Og ang uban nga didto sa kan-anan nakapangutana sa ilang kaugalingon, "Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala?" Apan miingon si Jesus sa babayi, "Ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Pauli nga malinahon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.